Sausa ka. Take all the love that you can find and hope it comes again. Take all the love that you can find and hope it comes again. Gigon sa Harimin Production Center, ano yakining tulumanon? Handumanan Sausa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga-Tapugon, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Jimmy. Parts! Ila-ila mo kong uyab, taga Cebu. Uy, gwapa may kag Kuya Parts. Ay, natural, may liit tagbati. Si Lani ni, love, si Jimmy. Kubarkada ni Samoa. Hi. Hello, Lani. Hi, Jim. Kinisaday si Darlene, akong classmate. Ay, tuoday. Parts, si Darlene ni. Limot nung kupilaila ni Uda. Bitaw Parts. Ikumuha pa rin mo siya, ipailanan ko. Magkigila-ila yun ta ko niya. Hi, miss gwapa ha. Hello. Parts. Ato dito sa yutas kong apuhan og mga parts. Sagkatas bukid, mamutong da. Soan, kuyo ka? Oh, basta kuyo sila, kuyo ko. Natural kuyo ka na, kay dili man ako ibuwag niya kong love. Basta og maha, ato tas bukid. Okay. Parts, kita naman yung duha. Ito pa masasuos payag ang duha. Nasa man. Usnada kang Darlene? Usa? Di ko eh. Ako lang nagisakyan kay bisita man na nimo. Lain si kay akong pakitaag dili maayo. Kay mabati. Parts, buutan ba kina Parts? Nya dato pa yun na. Bugtong anak na Parts. Kunin mo ng maasawa, abuhong kay ka na Parts. Oh, amo kay pagsupa ka na, Parts. Makita man nimo nga buutan gud siya. Di ba siya batignaong, pero ambot pa Parts eh. Magigum ka gusto niya. Sapa di ay. Mamili sige ka no. Muram kag di tagabukid oy. Abi ka taga-bukid lang ta. Dili sa gulita mamili. Dili sa doy. Resultihan ti ka, Parts. Kita mga taga-bukid, mo na karigi pagita sa mga babae. Kaya kita mga taga-bukid, mo'y timos og matuod kung magmahal. Mao ba? Example, oh. Ano gisugot pang kanila ni? Ngayon mong hitsura, kalayo na gud. Kung itandi nila ni, kaputi nila ni, hamis kignaong, unya ikaw. Puro kagsugong ni tatay ni mo. Yeah. Sarap. Personal line na ni Day. Kami dyan ito sa Parts. Ikaw ba? Di ba ka kumidyahan, eh? Sad. Oo, ato na talab. Parts, paliw kog na sa pitsil baso ba, nausam ka. Si Darlene mo rin nagdaan na. Ay, sorry ha. Darlene, ako na daan na, be. Okay ra. Gaan ra masad ni. Ayaw, eh. Kalain sa doy, bisita ra ba ka na mo? Be, ako na da. O sige, mga to na ta. Uy, unsa di ay? Mamaulit na mo niyang hapon? Oo. Kay napamagod mi trabaho. Unya kay kinis Darlene, gipangita na sad ni siyang mama. Papaulion na lagi kay pinangga man kay ni sa siyang papa. Sa ato pa. Mingaw na dita ni mo, ani, Darlene. Uy, iya, naday mingaon. Hala no? Bagay sa drapa mo. Sapat dia, uy. Kalain sa ninyo, uy. Aw, kung mingawan ka, Jimmy, apas lang niya dito si Po. Oh, muapas ko. Kay sa sunod simana, manrabaho naman sa kung to. Kay naam ko trabaho nga doon dito sa Cebu. O, mas okay hinuon. Text lang niya, ha? Oo ba? Oh, ikaw, Parts. Mukuyog di ka nila guli. Ay, dili Parts eh. Sila ra. Magpabilin pa ko dire. Unya na kuliwa sa pista mo balik Cebu. Naka-file mo kog leave. Nya kinisla ni wa man. Nahala, sige. Basta kumato na ko sa Cebu. Mo-text lang niya ako ni Parts boarding.
Mao lagi! I love you! Bye, Darlene! Bye! Text lang niya ako, ha? Parts. Ayun na, Parts. Layo na kayong boss, oh. Niya, dito ko dungog sa Darlene, oy. Naunsa man ka. Bye, Darlene! Muhirit na yun, oy. Buang nga, Parts, eh. Sadyang nilarga na ang bahas ba? Mura mo kong nawili ni Darlene. Oh, Mura naman ang kuganahan nga. Di na lang siyang pauli. hala ka. Hala ka, patay ko. Oh. Ha? Nga naman? You're in love. Unsa? Law ng kagabion, pero wa pa magigubati ang duka. Karoon na nga si Darlene ang musuod sa kong nahuna. Ano man eh. Di ko malimot sa mga moments nga kami malipayon kayo sa dinhi pa siya sa among probinsya. Nindot ko siyang musmile. Unya, mupuwa dayon ang iyang duha ka aping. Ay, murag lahi na nila. Nakagusto ka ako ni Darlene? Espesyal ka si Darlene na ako? Can I touch you? I can't believe that you are real. How did I ever find you? Parts, sa sunod pista, sa tama kita ini. Mulargan na ka, Parts. Mubalik na di ka sa Cebu. Oh, balik na. Man namang pista. Parts, dool ra mo ni Darlene dito sa Cebu? Oh! Oh, Mamma Mia! I smell something! Saba ni Parts, eh. Kano, ang sige English, eh. Ay! Kala na yung usam dito, in English dito? Sama ka. Time pa. Kuan Part kining si Darlene ba? Kano na naman siyang gipangita sa kong mga mata, Parts. Oh! Oh, grabe ha. Grabe ha, Parts. Ha? Parts. Mao na gitawag og gugma. Nahigugma kang Darlene. Oh, Parts Burdik. Ining, okay ba lang nimo kung kanunay kumanhin din sa inyo? Ikaw, naara na ni mo. Oh, sige, mubalik-balik lang unya kung ani. Unya, okay ra siyang mga ginikanan. Basin og kasabaan ka. Dili man na sila masuko kung tarong ang lalaki nga mamisita nako. Basta dili lang ko nimo binuangan. Kay baho na si Papa Good. Pinangga man ko kaayo niya. Magkita bitaw na ako. Pinaagi na iyong papa sa tong atbang. Nay, naguwat kung kano sa tamang mag-istorya. Anak man gina si Papa. Pero hawa raman na niya. Okay raman na siya. Kuan kining Dar. Kuan ba kining... Ay, sige, ay, mulit na lang ko. Mubalik lang niya ako kay trabaho pang ko sa'yo ugmagod. Sige, ikaw. Agad lang ko nimo. Usa? Usa di na ka? Mura man og nabugnaw man ko niya, Parts. Parts. Ingon ana lang yun na. Tungo siyang ginikanan, di ba? Usam ka, busurinder na ka. Tungo siyang ginikanan. Usam ka, eh. Maugid, Parts. Mura magulog ako na panglantawan nga. Magka-problema ko siyang ginikanan. Unya, si Darlene. May bawas Darlene siyang plano. Wow, eh. Nung tibaw ko man ako. Huwag masigong kasulti niya sa kong tinguha. O, laki. Pero sultihan ti ka, Parts, ha? Naglaom yun na si Darlene. Ngayon mo siyang panguyaban. Nagtuor ba yun na siya nga nakagusto ka niya? Ay, ambutan niya, eh. Basta. Kung ako'y pasultihon, Parts, kung ako pa ikaw, no? Kung tinuod kang naigugman, Darlene, kung tinuod yun na imong gibati, dili makababag ang sabihin, bisan kinsa nga gusto mo babae ni. Buangan ako, eh. Usa may kaya akong buhaton. Kung ako'y pasultihon, Parts, kung ako pa ikaw, kung tinuod kang naigugman, Darlene, kung tinuod yun na imong gibati,
Dili makababag ang sa bising kinsa nga gusto mo gubaan ni. Sakto mo si Parts Bordig kung tinuod kong nahikugma. Bahala na niya ginikanan eh. Dili bitaw siya nga akong uyab. Si Darlene bitaw. Ugma, mubalik ko nga to silang Darlene. Ug ako na siyang sultihan sa kong tinguhan niya. Dong, maayo kay nasayo ka nga wapanganhi si Darlene. Aron nga magkaistorya taog maayo. Oh, sige sir, way problema. Unsa man kadako ang imong pagbati ngadto sa akong anak. Ayaw lang lainas pagsabot, pero nagkinanglan ko og konkreto nga tubag gikan nimo. Kuan sir, mahal ko. Unsa mo kamahal? Hangtod asa kutob ang imong gugma. Hangtod sa kamatayon sir. Kung taibawon ko ikaw nga dunay sakit ang akong anak. Ha? Mao ka na, Dong. Dunay sakit ang akong anak. Dunay higayon nga malimot siya ug mukalit lang siya nga dili siya makailan nimo. Usa kini kasakit sa utok. Daghang mga doktor ang naghiling niya apan silang tanan dili makahatag nako kung unsa gyud ang sakit sa akong anak. Usa na gyud ang ilang masulti. Dunay sakit ang akong anak sa utok. Kung naginhanglan kini sa pag-alima. Unsa man, karon nga nahibaw-an na nimo ang kondisyon sa akong anak. Mupadayon ka ba gihapon sa imong tinguha? Sir, kung sakripisyo ang ikinahanglan, aron mapakita ko ang kong paghigugma sa mga anak, sir, andam kong dawato ng tanan. Kaya wala ko'y katarungan nga dili ko siya mahalon. Karon pa hinoon, nga naibawaan ko, nga mas nagkinahanglan siya na ako. Kaya mag-unsa naman na unya siya kung sa umaabot nga adlaw nga mauha na mo. Kisap may moalima niya. Kung gusto ka, sir, pakaslan ko ang imong anak. Tinuod ka, Jimmy? Buhato na ni mo? Oh, Darlene, naaraday ka diha sa luyo sa portahan ng imong kwarto? Gi-sit up ka na mo, Dong. Mo'y gusto na ko nga makabati mismo si Darlene. Kunon sa man ang resulta sa atong panagsulti. Malipayon kayo ko sa ako nabati, Jen. Tinuod pa tang tanan? Imo kong pakaslan? Oh, tinuod ang tanan. Apan, doon na lang tayo problema. Ha? Unsa man? Unsao man ako sa pagpagkasal nimo. Nga pa magaling ko kapanguyab nimo. Unya, usa pasad. O pasad ko nimo sugta. Ang mawang kauwi. Nahala! Sugta na siya, Darlene. Ron makakita na ko sa akong apo. Love that you can find and hope it comes again. Nakasal mi ni Darlene. Uguman sa among kasal, isulti ang iyang papa nako nga dili di tinuod gid dunay sakit si Darlene. Iya halang tong gibuhat aron sa pagsukod nako. Kay pinangga lagi kay niya ang iyang anak. Dili siya gustong masakitan ng iyang bugtong anak. Daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, Aramen. God is good all the time.